you again. What's up guys? Welcome to my channel again. And wala man kayo siya ningon ni trend ang akong video nga Mama Talks. But naka-decide ko ka maging mo ko outro video about Mama Talks. And siguro basin karon, this time basin karon mas madaghan ang makarelate ani. Kay Merg, ako pang deeper akong paghunahon na kung unsa man gid mo common nga mali ginastorya sa atong ginikanan sa ato. So I think this video Mama Talks part 2 dagan makarelate ani. And I hope so dagan makarelate. And yeah, let's do this. Gamit sa charge sig cellphone di mahimutang di gid ni mundang bataa kung di mabutan ba. Grabe ganing bataa oy. Eventually So si mama mayok ng badlong-badlong sa kuha di daw magamit mag-charge pero nabutan pero siya sus grabing tuplok-tuplok. Grabe jud may gigib mamadlong mama ba eh. Maayo gid kiga ma. Sus, kaayahay ba? Kaning bata, sige gilis. Ha, ingana nagyud ka itom para sige kag ilis, ingana nagyud ka itom para dali mo gayem sa nina. Ha? Ingana nagyud ka na kay pampalit sabon? Ha, na kay pampalit? Awa ra kay pampalit sabon, ay sige gilis kay di ka pung kakapanlaba. Ha? Kasabot ka? Niya lagi ga. Ma, nakaus ako ma. Sige lakaw, asa namang pugka padulong? Ha? Radato, sige lakaw-lakaw. Ano pugka padulong? Ay naguli diri niya, ay naguli. Ay naguli din niya. Bantay ka lang muli diri niya, abata ka. Ma, naglag ra ko dili ilang kwan ma ilang dudong ma kay kwan manggid kinang wala na ko nang itsi mo ba kay bisin dili ko ni musugtan mangyud. Oh, karon na pug ka mananggid nga makalakaw na ka. Ha? Ana ingana gyud nimong batasan ba aya ra ka mananggid kung mulakaw na. Para dili na gyud badilian. Para wa na mabuhat. Mulakaw na lang gyud dili gyud manangidan aya na mananggid kung nilakaw na. Ay naguli diri unya kay imong sanina pang butang sa gawas ako ning ipang labay do sa gawas. Ay naguli dis balay. Bantay ka lang muli pa ka. Ma magpa-wifi na lang ka tama kay. Ikalas kiglod man gid mo. Sige rog lain ko kay basirog palud niya. Ana maron magyapon magpalud ko niya. Gamay ra kayo ang dita so wag wifi na lang tamo kay murag kailangan na gid kayo sa mabay. Nga na kailangan na yung wifi mo. Sus kakusog bagid requesting bataan ni. Ha nakay kwarta ha? Di ta dato. Pa wifi di na importante. Ha mag wifi tawan tay kaunon ha. Unsa na ang wifi makauna? Importante na, importante. Ma, manaw palot mo. Okay na ni mo? Di ba mabuan, naging ako nag-ayaw ma, basin malain, masako na pug ka ba? Sus, mo nang gapalot? Kalas kay kwarta do. Gabi gito kalas og kwarta. Taas bagi mong kay mong buhok. Man na imong buhok? Imong buhok dapat awat si mong papa. Ngani oh, mo ning buhok si mong papa dapat. Ngani dapat imong alot na kay awat sa kuha ba gwapo. Kaya mata ba eh. Lusas akong mata eh. Agi ko pa dungga-dungga nga nagsakit-sakit ka kay basin. Tiwasan pata ka na muna. Resulta si cellphone. Muna, cellphone pa ha. Kay padungga ko nagsakit ka kay tiwasan man jud ta ka ba? Sao na to? Agi ko padungga magsakit-sakit ka kay na. Ma, balon ako ma. Naro.
Mayar kaya ni mo go. Daghan ko bayro ng skillan ma. Paniud to pa na ako. Saman pag snack pa na ako. Tanan daghan ko bayro ng skillan mo. Kanina rin nga tag ma. Mayar kaya ni mo lain sige skillay nga ni mo gamay kay kong balon no. Sus. Bataa. Magreklamo pa jud ka. Pasalamat ka na kay balon ang ubang bata wala jud. Wa gid ni kwarta mo skillan ba? Kabulo ka? Kami sa una? Sus, buhaton taon mig ispilan way balon ba? Magdala na lang magmamayabas na lang gid pero nami makaon-kaon sa eskwelahan ba? Ug bisag matag ng ibalam ginikayan sa una kanang dos malipay na gid mi ana ba dagan na kay mapalit ana. Nya ikaw karon dako 100 imong balon no nya makuan pagyug ka, makulangan pagyug ka. Ay good nimo. Mapapalit ko ganang kon mo. Nang bago nga bag karon uso kay ba? Anong hawk bag bitaw? Kanang basta ablo na kan hawk bag paliti ko na mga kay uso mi kanang skillan karon gusto ko masabay sa uso mo ba. So paliti ko na. Oh, nara hawk bag. Ingon ka hawk bag. Pagi palit hawk bag. Bitaw na ang hook bitaw. Sa din na mga hook bag. Chadar, ano, bagay kasi mo ah. Oh, okay na. So, that's all for the vlog and thank you guys. I've reached 400 subscribers na and thank you sa nag-support sa buka. Thank you kayo sa nag-support sa buka guys and kana keep on supporting me and tomorrow is Mother's Day. So, give your mom a big hug and kiss. So, appreciating lang mga effort sa inyo for Mother's Day. So, I made this video para aning Mother's Day. So, thank you. And ma, pataw na tag-wifi mo kay vlogger ang anak mo. Bye! Peace!